gipahinumduman na sad kita no, sa atong ebanghelyo karon. Kung mutuo bagyod kita nga ang kalibutan magunob, sumala sa giingon sa atong Ginoo. Mutuo bagyod kamo nga mugunob ang kalibutan. Mga igsuon ko ni Kristo, lisod kay na nga tubagon. Kay bisan hangtod karon, wa pa ta masayod ug unsa gayud kini. Pero adunay mga butang atong tan-awon sa realidad, sa tinud-anay gayud nga nahitabo sa atong katilingban. Ang Jerusalem anaa sa punto sa iyang paghusga gikan sa Ginoo. Final judgment ug ang judgment alang sa kalibutan. Kitang tanan nakasinati niini. Kitang tanan nangandoy niini tungod kay ang pagpangandoy nato nga masinati usab nato ang kamatuoran uban sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo sa atong pagpadayon, ilabi na ning santos nga ebanghelyo, giawhag kita dinha sa pagtutok sa Jerusalem today. No? Kaya nga sa Jerusalem, ato masinati sa tong kinabuhi. Unsa man niini ang hinungdan nganong mangyud ingon ana ka stern ang Ginoo sa Jerusalem. Tungod kay ang mga tao sa Jerusalem, lahi mangyud kaayo o gibuhat. So kuwahi kaayo sa pamaagi sa Ginoo. The attitude of indifference and rejection of the gospel mao'y nagdala kanila nga ma-distract gayud ang Jerusalem. Nga ma-destroy gayud ang kanilang community tungod kay anaa sila sa katig-ag sa ilang kasing-kasing. Mobiyagon ako atong paminawon ang ebanghelyo, makaingon po ka, lisura, no? Lisod kaayo nga, ingon anaon ang silot na hahiguman. So, gipakita sa Ginoo, kung unsa gayud siya, kung mo silot ka nato. Sa mga tao nga di nagyud ganahan mo dawat kaniya. Sa mga tao nga di nagyud ganahan mo sunod sa Ginoo. Sa mga tao nga di nagyuganahan magbag-o sa ilang kaugalingon. Ana ay kaparusahan nga mahitabo. But my dear brothers and sisters in Christ, gipahinumduman sad kita nga di ay dina sa atong katig-ag sa kasing-kasing usahay o kalagmitan. Nagbuta kini kanato, nagbuta kanato nga dili kita makakita sa kaayo sa Ginoo. Muna gitawag og spiritual blindness. Nga di na sa pang-adlaw-adlaw na ito nga ginahimo sa pagpakasala. Nakaingon kita nga kining tanan. After all, mao kini ang insakto. Pero di ay nabulag ka lang. Tungod kay gilantaw nimo imong kagalingon nga ikaw na ang sakto sa tanan og ang giingon sa Ginoo. So kuwahi na alang kanimo kay dili man kini uyon kanimo. Mao ka na ang nahitabo sa Jerusalem, no? So tan-awon nato unsa pa man gyud ang ginahimo sa mga taga Jerusalem. And remember, Jerusalem is not just about Jerusalem. It is all about us as well. Kung unsa kita, kung unsay atong ginahimo, kung unsay atong gitugon nga sa tawag sa atong Ginoo. Jerusalem is corrupted. Asa manggagikan ang corruption sa Jerusalem? It is because of the unfaithfulness to love. Unfaithfulness to love, they were not able to say sa gugma sa Ginoo nga gipahaom kanila. Remember, ang Diyos may unang nahigugma kanato. Kung kana pa lang atong huptan, makaingon pud ta, kinahanglan di ay pugo nga mopadayag sa akong gugma sa isig kaingon. Isig kaingon ilabi na sa atong Ginoo. Kay ngano man, una di ay kitang gihigugma sa Ginoo. Their unfaithfulness to love hindered them to grow. Their unfaithfulness to love blinded them to pursue nga na sa pagpadayon ngadto sa gingharian sa Ginoo. Kay mao lagi na at the confinement nga mingon sila, mao kini ang nakahatag kanako convenience. Mao kini ang akong mga comfort zones. Ingon ana ra bata usahay. Kana bitang we justify even if it is already mali na ang tanan. Kamantay mo.
kanang mo reason out pagyud kita, just only to show nga dili ka pwede nga ingon anaon, nga dili ka pwede mapildi in your reasoning, nga di nimo madawat ug unsa gyud ikaw. Always remember nga diha sa unfaithfulness nato sa paghigugma sa Ginoo, unfaithful sad kita nga na sa atong kaugalingon. Unfaithful kita muhimo sa butang nga uyon sa iyahon. So giawhag kita sa atong Ginoo to be faithful enough nga na sa pagsunod sa iyahang mga pulong. Nga na sa pagpaminaw, nga na sa mga pulong nga diin mauntay angayan nato nga sundon. Mauntay angayan nato nga huptan kay maumang gyud kana ang gusto sa Ginoo kanato. Jerusalem had the heart of paganization. Grabe taong mga pagano kaayo. Nga diin, sa adlaw-adlaw nila nga pagkikinabuhi, makaingon sila nga, sakto kini. Because equip ako ni ining mga balaod, equip ako ni ining pa akong pagtuon ni ining mga butanga. And equip ako tungod sa mga rituals nga akong ginahuptan. And these pagan people are used or were used to do it. Mukha na ilang kinabuhi. When we are having a heart of a pagan, ingon anas ka. Usahay makalimot kita. Usahay tuyuon nato di na sa pagsukwahi nga na sa kabubuton sa Ginoo. Mo kana gipahinumduman sad kita karon to remove that paganistic attitude. A heart of a pagan blocks the way of God nga diin mo intervene unta siya kanato. But because of the strong current, the strong force of this paganisation, paganistic attitude, dili gayud nato masinati ang grasya sa Ginoo. Dili gayud nato masinati ang Dios sa atong kinabuhi. Kay na-block naman ta diha niini. Unya atong hinumduman kanunay nga ang pagiging paganistic anaa po na nato karon. Dili lang na sa mataga Jerusalem, kundili anaa kanato nga sumusunod ni Kristo. Nga usahay maglantaw ta nga ikaw lang ang sakto. Nga maglantaw ka nga ako lang ang angayan sundon. Nga mao kini ang giingon, mao kini ang insakto. Daghang ingon ni ana kanato. Ilabi na kung ganahan ta nga ang ato ang shoes maoy gamiton gayud nila. Nya mo introduce dayon tag something nga mauni ang sakto, mali ng imuhon. Nga numang dili na to dawaton ang iyang opinion, and then let's integrate in order to be purified. Let us integrate with one another's idea, actions, even in our separate nga mga panghuna-una. It could possible. Posible na mahitabo, nga naman. Ana ang kay kasing-kasing nga gusto ang tanan mahiluna. Ana man ang kasing-kasing nga gusto nimo nga collaborative ang tanan. Ana kay kasing-kasing nga gusto nimo maminaw ka nga na sa uban. Because when we stop listening others and when we stop occupying others diha sa mong sitwasyon, that's the time that you will never grow. Ilabi na sa imong gugma sa Ginoo. Kay kung ang gugma sa Ginoo pag-uusapan, mo man gitawag og universal. Universal simply because God loves all of us. Wala siya nag-particularize nga imo lang ka na maangkon, kundili ang gugma sa Ginoo para sa tanan. No boundaries, no limits, and no certain status that would qualify the person nga mapimabilong siya niini. Mo ka na magsunan ko diyan ni Kristo, let us not allow a heart of a pagan to control our lives. Let us not allow to be paganistic every day sa atong kinabuhi. Kay dili ka na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Unya, let us also face the tragedies in life. Kana mga pagsulay, ato ng puyian, ato ng halugon, ato ng i-embrace, kay maumanggid ka na ang dalan paingon sa usa ka Kristohanon nga gingharian. Dili man ta halayo niini.
Siguro kada usa nato adunay mga bitbit sa atong kasing-kasing. Kada usa ka nato adunay mga butangan na dili nato ma-unload gumikan sa kabug-aton niini. Do not compromise the worldliness of paganism kay maunay magdala nato og distraction. Hence, ato kining puy-an, atong higugmaon kay mao mangyud kita. Paghigugma nato niini, atong hayaan ang Dios nga siya mismo ang magtabang kanato. We can only do this when we really allow God to help us. Pero kung ato ganing garbo sama sa usa ka pigan, mahimo kitang hambugero, dili gyud kita mo grow. We will always be in the stagnant situation. Kay nganuman, ato man na nga choice. Ato man na nga kagustuhan. Mao man kini ang akong gusto. So today, my dear brothers and sisters in Christ, as we journey, atong hatagan og pagtagad ang giawhag sa Ginoo kanato. Kay iyang mga silot makalilisang rabag gayon. Ang iyang mga silot makahadlok gayon. Pero unsay giingon sa Ginoo sa ebanghelyo, ayaw kabalaka, dili ko kamubihaan. It is not just a text. It is a word acted upon by His promise to us. Makatutuhanan ang Ginoo, ang Dios matinud-anon. When He loves us without anything in return. Kita usab, giawhag to be faithful enough nga na sa Ginoo sa pagsunod sa iyahon. Bisan usahay magkabalintong kita, bisan usahay magkamang kita sa pagsunod niini, kay lisod mangyud ang dalan paingon sa iyahon. Bisan usahay mga pa kita, tungod kay dili man sayon ang pagsulod sa iyang gingharian. Pero atong hinumduman o hinuklugan nga ang iyahang mga kamot kanunay abli for anybody who wants to be with the Lord. Nga iyang pultahan kanunay abli for those who really wanted to be reconciled nga na sa iyahon. He is willing to cater us. He is willing to receive us. He is always willing to accept us regardless of who we are, regardless of what we have done in this world. But what is most essential to us is that we are honest enough before the Lord. We are sincere enough to say, Lord, I am willing to follow you. Lord, I am willing to be with you. And I'm willing to surrender my life to you. Kay ikaw lamang ang Diyos nga akong ginasimba. Ikaw lamang ang Diyos nga akong ginaludhan. Ikaw lamang ang Diyos nga ngayon akong sundod. Kay hangtod karon, wa minimo biyai bisan sa among pagkamakalapason. Bisan sa among kakulangan sa kinabuhi, wala ka ni palayo kanamo. Bisan sa katig-ag sa among kasing-kasing, kanunay kaming nagkasala kanimo, wala kami nimo biyai. Padayon kami nimong giamuma, padayon kami nimong gihigugma. Ug kami usab Ginoo, sama sa imong gihimo, magpadayon kami, maningkamot kami, among buhaton ang tanan, aron kami makasulod nga na sa imong gingharian. Amen.